Asa kay nindot ni butang ha? Mahal ra ba kung palit dire? Istingan na to dire be. Okay ah. Kasi nga pa ilaing. Ilalong ka para di ko matumba mo. Sige mo katumba ni. Lisod mo tukod. San orasa ron. Wang! Steven! Mata na diha kay uto na panilig sa dito. Wa kay trabahong nabuhat ning sanang orasa ron. Okay sa diha ay. Saong ka ko niya. Steven! Wang mata na diha uto na. Panilig sa dito kay daghang kay sagbot sa gawas. Asam tong bata. Wang! Kabunal ka? Mata na wang! Mata na diha uto na panilig sa dito. Mukay ng papa, uy. Balong lami pa kaya itong tulog. Unsa man? Tulog pa ko, manilig lagi ko ron. Sabot, kabalong natulog pa ta dire. Ang ama, ira kag kulito ka na imong motor, may rabag, pahiram ka. Kay puangod ang mahana ka. Tulgon ba kay ko pa? Asa mang silig? Magitaan di anak! Langan magitaya-dalan ako na silig! Atos bulakan gi sangit ni mama ni mo! Magitaan dito! Asa mang silig diri utang mama, ay papa, uy. O guro di ang pasabot kay diri man iyang ingon. Pa, nanilig na ko! Ang silig! Luyat kayo! Dili madala ang sakbot! Katulgon pa matingali ka dong. Yun na pa, anong isa ra man nakabuk imong silhig? Lagi ko, isa ra ka buok, abot ni Pato, imaw man niyang ikuan. Laing kay kunoy, kay ang sakbot, di na ko madalag asa padulong. No, yun din ang ingon nila ko no, nga kung ikaw ra maglihok sa inyong relasyon, di mo kaabot kung asa padulong inyong destinasyon. Mas maayo man na isa dong, kay isa ra masakitan. Kay kung imong doon, daghang kasing-kasing ang maglaom. Kol! Alin sagot? Kol! Tulo ra man pud lagi ni kabuk imong kahoy, nanaway ka siling na ko isa ra kabuk, tulo ra man ka imong kahoy. May man lang tulo dong para I love you.